Nataod na ang 11 traffic light system sa Dumaguete City. Kundiin, aminado ang mga otoridad nga daghan pa ang nabaguhan, maong gianad-anad pa nila ang mga tao. Ang report ni Nico Sereno. Dinhi sa intersection sa Barangay Bantayan, gi-install ang 11 traffic light sa Dumaguete City. Pipila ka adlaw ng operational, sukad formal nga gilusad ni atong miaging adlaw. 11 alang sa syudad, kundi aminado ang mga opisyales, di pa kaayo anad ang uban nga mga motorista. Maong hangtod karon, may mga traffic enforcers pa nga magbantay sa dapit, musenyas sa mga drivers ug mubadlong kung may mula pa sa intersection junction. Ayaw ang traffic light sir. Okay kayo. Ano man? Para safety ba? I really love it. Kasi ano? Yes, mas maigi. Para makontrol yung mga driver, mga vehicles. Napag-ibalantayanan sir, kay basag kuan mong lapas, pamazila, bisag stop na mo kuan pa man. Mo padayon pa man niya ang katarungan ra mingon ra ba na wala ko kabantay rabat. Matod sa mga otoridad, kung nabaguhan man ang mga motorista ng bagong traffic light sa Dumaguete City, apan mataod-tauran, maanad ra gyud ang mga tawo niini ug nang hinaot sila nga padayon nga musubay lang sa mga lagda sa trapiko. Ang traffic light system nationally funded project pinaagi sa Department of Transportation. Pasiuna pa kini kay giplano gyud sa dakbayan mabutangan og traffic lights ang 20 ka mga intersections sa Dumaguete City. Nga matod sa labaw sa traffic office sa syudad, gikinahanglan na kay nagkabugat ang traffic sa Dumaguete. By year ni siya, increasing sige ang atong mga traffic accident. So di na ako i-mention tanan basta kay atong hiingon nga ang recommendation sa TMO duha ni siya ka area kaning atong urban area ug atong kaning diversion road. Sa record sa traffic office sa miaging buwan lang sa Enero, moabot sa 300 na ang mga aksidente nga natala sa maong 20 ka mga intersections. Maong giplanuhan gyud ang pagbutang sa traffic lights. Gilauman nila nga mas makapamenos sa mga aksidente ug ang ilang mga personnel makafocus sab sa lain nga mga tahas, inay ang pagpangunay sa pagman sa trapiko. Ang ngayon ako na itong taura ng traffic lights. So muna na itong recommendation. Muna yung mga area nga pantauran. Uban ni Marlon Melgazo ug Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.